Ato pa ako Esteban ato pa. Di na ako na malimtan siya ba. Ano yung pinaka-nindot nga joke sa tanan? Ay, ato muna. Istorya mo na ito ng mga medyo gaubay-ubay na mga trending. Unahon sa nato ng unang ito mga trending. Malingaw ato mga kadaghanan be. Unahon sa nako ning in fairness kaning nurse sa Surigao. Surigao ni siya, dili Siargao. Trending ni siya. Saludo. Asa to kung sa labit yung mga kanta nga ito mga saludo ba no? Ayun no, yan po si nurse. Actually, kani siya usa ka medtech nga si Gia Gingge. Binog dinggi sakit man na. Iyang gituman ang iyang trabaho para sa usa sa ilang para sa mga pasyente. Nga kamulo nasunog ang abay nila nga building. Dito Kinahanglan ka ito yung gihimo kay bagong anak no? Correct. Anak. Correct. Pero grabe, ang iya dili tiwason ko ni bahala na ni. Nahitabo ni sa Adela Sirati Memorial Medical Center sa Tandag City, Surigao del Sur. Yan. Grabe. In fairness, luwas siya, luwas. Wala pang puningon nga nahitabo niya nga. Pero nakita ni mong iyahang kaisog o iyang dedikasyon sa trabaho. Iyo. Palakpakan. Yung ana mga kagahi ang ato ang mga medical frontliners. Correct. Mo na sila. Very good. Kung sayang, kada ito bitaw, Guybern. Pag na kayo makita ito ng sundalo, polis, may uban niya, mga bata, muhatag mga flowers sila. Oh, yes. Kablo ka, kini ato mga bata, di pala magid ka, kalakaw niya ato mga bata, karong panahon na, pero maabot ang panahon, I've been telling my kids, no, labi na ning ako ang 8-year-old, na the next time, makita nimo nga naay medical worker, ana healthcare worker, kanang unsa, tagai sila o kanang pahinungod. So mo ba ko isulti ni Rusty ni Rayber ana nga kamo pag namoy nakita nga nurse ana ha uya ba gininyo sama sa inyo ni papa nimo. Ana Ikadua kani nagtrending gyapon ang usa ka factory worker. Actually ang igagaw mo nagpost ani kay naglagot kayo siya. Nga ngano man iya paging gitag ang ilang mayor ngano man unsa man akong igagaw nga gisweldoan sa iyang sweldo nga 1,056 pero puro 5 centavos og 10 centavos. Grabe, in fairness ipatawag Asa na sa may Valenzuela. Venezuela. In Kani fairness. siya nga trabahante daw kahit Bernie. Ha? Wala ka sa istorya na? O sa istorya din, nakabalo ka sa istorya ni? Sige na siya katulog. Mura na ka ng senador ba sa Pilipinas nga magkalingkod ng gamay mo, madukol lang mga 1 degree. Makatulog na yun. Para din siya makatulog, mumatalan daw na siya yung sweldo. Update na siya ba? Pitsa 30, gitagaan na ito para permil urat ang mata. Para mag-iniyapay. Kung sa kalibo, ba ang iyahang sweldo? Kabalo mo sa gipatawag na sa mayor kay ngano ingana ang sweldo. Kabalo mo sa balaod po di no. In fairness po kinain ng utana. What if you told kung buhaton na sa usa ka kumpanya nga ang iyang sweldo tinagpiso, sinsilyo. Alam mo sa tilo na ilang, mayon di sila nga sa balaod ba yun. Pwede ba na nga sinsilyo imo ihatag. Kaya wala may nakaingon nga kailangan yun papel. Pero siyempre pamikil yun na yung ana. Lalimang kaon, saan ni mo na, papalit ni mo, saan ni mo. Ito mo I think that was last year, di ba? Katubang before the pandemic, ito mag-retire na ang siya. Bago lang. Na-separation pay. Correct. Kaya sa itrabahuan. Nasa sako gibutan. Sa hatanan, tulo ka supot gatag. Unsa? Mga kinsilyo gyapon. Dili na ito sa Mindanao ha. Tama. Pero sa Mindanao na itabo. Mo to wa bagay mahimo pod kay nabay giingon nga bawal nga taga-agaw kwarta nga sinsilyo tanan. Correct. Pero kabalo na ka nga dunay bikil.com. Mao na. Bora daw feeling daw sa trabahante murag gapamikil ang maong manager. Ikatulo nga nagtrending karon, siyempre eto muna kung kamo na nangutana mo karon kung fully vaccinated na ka. Tapos mosulod na ka sa Pilipinas, ang pangutana man gud kay Art, i-test pa bagyapon mi, i-quarantine pa bagyapon mi, mo na ilang mga pangutana. Apan na nagpagawas karon ang kuan sa Pilipinas nga yes. Ito muna tanawa ha. Nagpagawas nga fully vaccinated inbound travelers are required
still to take a RT-PCR test for the novel coronavirus on the 5th day of their facility-based quarantine. After the facility quarantine, mao gyapon monitoron gyapon sila for another 7 days. Mo na ang gipagawa. Nabakunahan na. Fully vaccinated na siya nga inbound travelers. Kay sayang po daw gabayan ra batana sa Daddy! mo gyapon istorya ha. Okay? Mo gyapon istorya. So again, kato OFW bisag vaccinated na mo. Kung sa day, pulos ko day ani atong pagbakuna day ay. Mo na siya ang mo gyapon na siya ang pangutana diha. So napapakuna ka. Pamangkin na nga, murana nga, nabakunahan naman. Pero, kung sa man siya ang justification, aw niya, kinamantay, ang chairman mismo sa Philippine Nurses Association, ato pangutanon na kung sa gibang ilang ko na. Correct. Niya. Later. Karon ang kinakatapusang mo gini tanan nagtrending kagahapon. Bisag asa Facebook, Twitter mo gini ang tubag ni Manny Pacquiao, ha? Niya na atong tanahon. Nitubag na siya kaya sa hagit lagi ni Tatay Digong nga iyang ipagawas. Ayan. So ayan, insa nga hindi ako tiwali at hindi ako sinungaling. So insa nga sugdan nato sa DOH. Og medyo nasubo pati si Duque na medyo agay murag nasakitan Ani siya gahi Bernie. Ani siya. Ha? Inon din ako nga. Kani si Bernie, unsa ni? Kawatan ni. Kawatan ni. No? Naikawat diya sa iyang unsa pang serbisyo. Ana, nitubag din ka. Tagay ko og ebidensya ay. Ay ebidensya. So teaming nga kami homeowners association nami kuan. Sa homeowners association sa Westfield diya sa pueblo. Kana si Bernie. Ang inang kwarta na grabe. Sobra na ka unsa talamak ang korupsyon. Kaya gihagit din niyo. Ay. Tagay ko ebidensya, tagay ko listahan. Kinsa sa akong mga kauban. Kinsa pangalan? Ano rin ko nga. Katong ginadawat diya sa sikyo, asa man to ni Agto. Katong mga kuan bi. Muro mo tagbata ka istorya. Asa man ni Agto ang kwarta sa BOH. Tabagkat ka man taong senador at ang Manny Pacquiao ka. Ha? Pwede kang hawd ka sa boxing, pero kulang ka sa vaccine. Ha? Vaccine sa auto. Ano man, tinaniman niya, senador ka. Kaya, ikaw ang supposed to be presidente sa ruling party nga PDP. Naa ka sa gobyerno. Unya, ang imong statement, ano bang motherhood statement ba? Naikawat sa gobyerno. Naikawat sa gobyerno. Kauman na yung mga kawat sa gobyerno. Sige, tagay ko ba, kinsang ngalan. Iba na siya. Asa naman ni Agto ang kwarta sa bakuna? Kauban mo, na-report ko ni ang DOH sa inyo sa Senado. Katong Senate, no? Kanang tibuok nga Senado, dunay presentasyon, asa ni Agtong kwarta, nagpaila lang yun ikaw, Manny. Nagpaila nga.